Mayong hapon ug daghang salamat sa inyong pagsunod Cebu ug Katibukang Central Visayas. Maupay na kulop inyong atanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa tumakapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Direktor sa Cebu City Police Office mihulagway nga nakatubang gihapon og dakong suliran sa illegal nga druga sa dakbayan. Subay sab kini sa pamahayag sa presidente mismo nga nagkalapad ang suliran sa illegal nga drugas tibuok nasod. Sumay nini nang hinaot ang direktor sa kapulisan sa dakbayan nga adunay pasiugdahang subsob og malungtarong mga programa batok sa suliran. Aduna nay mga programa ang kagamhanan sa dakbayan apan nakuwangan niini ang direktor sa Cebu City Police Office. Ani ang report. Minilyon ka pesos nga shabu ang nasakmit sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo tungod sa subsob nilang kampanya batok sa illegal nga drugas. Apil na nini ang kinilong shabu nga nasakmit dito sa barangay Inayawan. Gi-angkon ni Police Colonel Royena Garma nga dako gihapon ang suliran sa illegal drugs tungod kay apil sa nagatampo ang padayong pagdaghan sa mga drug users. Samtang ipadayag sa iyang mga sentimiento si Colonel Garma kalabot sa mga programa nga gipatuman sa lokal nga kamhanan batok sa illegal nga drugas. Hinuon gihangop sa CCPO ang programa sa Cebu City Office on Substance Abuse Prevention kung kusap sa problema sa illegal drugs apan nang hinaot siya nga aduna pa untay dugang mga programa nga magtutok sa suliran sa drugas. Nang hinaot siya nga dili lang unta ang mga pulis ang maningkamot kundi lakip na usab ang katilingban pinaagi sa pagsuporta sa lokal nga kagamhanan batok sa gidiling drugas aron mamahimong mas epektibo pa. Bakit it keeps on coming in despite na millions ng huli natin? Nakita namin yung market, ang daming user. So, yung kumpanya natin dapat not only against the distributors and the sellers but also a rehabilitation program for the users. So, we have to go back, magtuktok, maghangyo, katok na punta, nakausapin yung mga relatives na to convince yung mga users in their family to surrender and undergo a rehabilitation. Sa pangutana kung natagbawa siya sa suporta sa local government unit sa ilang kampanya sa drugas. Siya yung tatay kasi na syudad eh. Sana nagtanong, anak, anong kailangan nyo? May matulong ba ako? Sa tingin mo, bakit marami kayong nahuhuli? Nakakaroon ba kayong problema dyan ng operation? Mga ganun sana. Malaki ang responsibility and role ng LGU. And kami din, of course, sa national agency. National kasi kami. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.